Kadalanan sa pipila ka mga barangay nga lisod kaayong hawanan sa mga nakababag kaniadto karon nahawanan na. Kini ang report ni Femery Dumabo. Sa miaging simana, mao kini ang sitwasyon dinhi sa barangay poblasyon sa gawas sa simbahan. Gawas sa mga naninda og mga pagkaon, may mga prutas usab nga gipangbaligya daplin sa dan. Giangkon ni Edwin Nerves, pangu sa Task Force Road Clearing, nga lisod ang pagpatuman sa clearing operation sa maong dapit. Sa pagpatuman sa mga operation gahapon sa hapon, nahitabo ang init nga tinubagay tali sa task force ug sa mga naninda sa kadalanan. Doon na sila hangyo nga dili unta sila ma-pull out pero naabot naman sa mga akong limit nila. Kitagaan man ako sila allowance sa kutob January 13 kinahanglan atubangan sa Talisay City College ug sa Talisay Church malimpyo na sila. Dili kamanduan sa kapitan, dili kamanduan sa ato ang mayor, kundili atong gipatuman ang memorandum circular gikan sa DILG Manila. Karong adlaw, nahanaw na ang mga struktura nga nakaali sa sidewalk. Gipasalig ni Nerves nga pangitaan sa dakbayan ug kabalhinan ang mga apektadong namaligya. Ganihang buntag, ang mga illegal structure na usab sa Barangay Kansuhong ang gihawanan sa task force. Dinhi sa Barangay Kansuhong, mismo ang parte ni ining ilahang barangay hall ang nakaali sa sidewalk. Hinuon mato silang kapitan nga gipangitaan na nila kini og paagi. Mato di Kapitan Vicente Uberes nga sa niaging tuig paunta nilang ibalhin ang maong barangay hall. Nigahin og 6.4 milyones pesos ang barangay aron matukod ang bag-ong barangay hall. Nakapita na to og lugar na dito sa may elementary school, no, na dito niya nagabuhat na ko og program works para matabaho na to within this year basin mahuman na to. Uban ni Renate Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.